Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagigusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manasa kuno. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog ning Santos nga misa, diha sa kadali nga kahilom, maginulsog kita sa atong mga sala, ug pangayoon ta sa Dios ang iyang kapasayloan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga maynulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pang pangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dado nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Bubuhi Ginoo sa imong grasya ang among mga kasing-kasing aron maglikay unta kami kanunay sa mga pagpatuyang nga tawhanon ug magpatalinghog sa imong mga awhag nga langitnon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Oseas. Balik o katawhan sa Israel, sa Ginoo nga inyong Dios, kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tanan namong kalapasan, ug dawata ang among pangalihupo, ug tumanon namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mukabayo sa mga kabayo, ug dili na kami muisip nga among Dios, ug binuhat sa among kamot. Maluluyon ka ni adtong walay laing kadangpan. Ang Ginoo miingon, himuon ko silang matinuohon ug higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, ug mamulak siya sama sa liryo. Mugamot siya pag-ayo, daw usa kadakong kahoy. Mulipang ang iyang mga salingsing, ug mahisama siya sa katahom sa olibo, ug mga limyon siya sama sa Libanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong sa akong laudong. Mulambo siya sama sa tanaman, ug mamulak sama sa paras, ug ang iyang alimyon sama sa pinos sa Libanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo ug nagatiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipre nga lunhaw kanunay, ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay mosabot sa nahisulat dinhi, ug ang masinabuton angay masayod ni ini. Kay matarong man ang tanan paagi sa Ginoo, ug musubay ni ini ang mga buutan, apan mapandol ni ini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
akong Ginoo nga imo Dios, pamatia ang akong tingon. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingon. Usa ka panultihon nga wala ako maanad pagpamati. Kinuwas ko ang iyang nga baga sa karga. Ang iyang mga kamot giling kawas sa buka. Sa kalisdanyan isang pitikaw o giluwas ko ikaw. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia akong tingon. Bisan wala ko makita, gitubag ko ikaw diha sa dalugdo. Gisulayan ko ikaw dito sa mga tubig sa Mereba. Pamati o lungsod ko o panghimanguan ko ikaw. O Israel, dili ba ikaw magpatalingog kahanako? Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia akong tingon. Dili ka mo maghupot og laing Dios, diha kaninyo. Ni magsimba ka mo og Dios, nga langya. Ako ang Ginoo mao, ang inyong Dios, nga nagapaula kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia akong tingon. Kung mamati pa lamang ka nako, ang akong lungsod, ug mulakaw ang Israel sa akong mga dalan. Pakanon ko sila sa labing maayong trigo, ug busgon ko sila sa dugos gikan sa bato. Ako Ang Ginoo na imong Dios, pamatia ang akong tingon. Paghinusot ako, nag-ingon ang Ginoo, kaya gihani ang sanagi at luna. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panasan kanim, Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. himayan ikaw o Ginoo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo, busa miduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo.
Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini: higugma ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang mao'y Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kay nanglan magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog. Ug kinahanglan higugmaon niya ang iyang isikataw ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ni ining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalingat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingarian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Mga igsuon ko diya ni Kristo, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, maglingkod ka. Mga kaigsunan ko diya ni Kristo, nining panahon sa Kwaresma, kita gitawag sa pagbalik sa labawng importante. We are invited to return to what really matters in our life. Nining panahon sa Kwaresma, hinumduman ta na mao kini ang panahon na muhunong kita o muhinay aron atong pamalandungan ang atong kinabuhi kung kini ba nahiuyon diha sa kabubuton sa Dios. Ug aron ato sa maangkon ang paghinulsol aron makahibalik kita diha sa tinuod nga sentro sa atong kinabuhi na mao ang ato ang Ginoong Dios. In the season of Lent, we are called to discover the very heart of our Christian faith. Ug diha sa atong ebanghelyo karon, gipahinumduman kita sa kasing-kasing sa atong pagtuo na mao ang pagigugma. Ang pagigugma sa Dios ug ang pagigugma sa atong isigkatao. Adunay mas lahom na hagit ang atong Ginoong Hesus diha sa ato ang ebanghelyo. Hinumduman ta na ang balaod sa gugma, ang gugma sa isigkatao ug pagigugma sa atong Dios, dili lamang kini isip basahonon na atong sabdon sa hunahuna. O dili usab kita pwede mo ingon na yes, kay balo kita sa paghigugma sa Dios, pero lisod ang paghimo sa paghigugma sa atong isigkataw. Hinumduman nato na diha sa ato ang pagtuo mao kani ang two wings of love, no? Wings nato aron makalupad kita ngadto sa gingarian sa Dios. Dili pwede na maputol ang usa kay nanglan naagayod ang duha. Hinumduman nato mga igsoon na ang sugo nga gipadayag sa atong Ginoo, sa atong Ginoong Hesus, kinahanglan kung mahimo buhi sa sulod sa atong kinabuhi. Ang painumdum sa Ginoo nagtawag ka nato, nahatagan nato kinabuhi ang iyang balaod sa gugma. Na diha sa ato ang kinabuhi makita na anaa ang pagigugma sa Dios. Gihagit kita sa pulong sa Ginoo na mudahunog ang atong kasing-kasing. Kinanglan kinina maginay-hinay
ang balaod sa Ginoo, ang iyang gugma, maginayhinay na musagop diha sa atong kinabuhi, hangtod na kining gugma sa Dios mahimong tingog sa atong konsyensya. Kay kung ang pulong sa Dios maghatag kanato sa kadasig na kini muhulma sa atong kinabuhi, sa ingon pa sa atong Ginoo, dili kita halayo sa gingarian sa Dios. Kung diha sa atong pagtuo, ato kining ang gugma na iyang gipadayag, gihulma diha sa atong kinabuhi. Mao mga igsuon na anindot kaayo ang gipakita sa magtutudlo sa balaod sa atong ebanghelyo. Kay iyang gipakita, wala lang niya sabta, kundili anaa siya'y paningkamot sa pagbuhat ni ini. Sa atong pagkahinumduman, mga igsono, na sa atong buhat, sa pagsunod sa gugma, sa balaod sa Dios, hinumduman ta, dili kita hilayo sa gingharian sa Dios. Mao na di karong adlaw, giawhag kita sa atong Ginoong Dios. Natugutan nato na ang iyang gugma mudahunog diha sa atong kasing-kasing ug diha sa atong kinabuhi. Matud pa niya, gipahinumduman kita, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong unahuna, ug sa tibuok mong kusog, ug higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Mga igsuon, nining panahon sa Kwaresma, kasagaran maghisgot kita sa Lenten practices. Maghisgot kita sa pag-ampo, sa pagpuasa, ug paghatag ug tabang sa uban. Apan hinumduman kita natong tanan na kining tanan na Lenten observances adunay katuyuan. Na ang pagkat-unat na makat-una nato ang tinuod nga kahulugan ug hulagway sa paghigugma. Hinumduman ta ang pag-ampo nagpalahom sa atong gugma sa Dios. Ang pagpuasa naghinlo sa atong kasing-kasing. Ang paghatag ug pagtabang magtudlo kanato sa konkreto nga paghigugma sa atong isig katao. Kung ang atong pag-ampo wala nagpalawom sa atong paghigugma sa Dios, ug ang atong pagpuasa wala naglinis sa atong kasing-kasing, ug ang atong pagtabang sa ubang taman ra sa picture, dili kana makahatag kanato kaluwasan, which is the very purpose nganong anaa kita karon nagsaulog nining santos nga misa. Busa mga igsuon, karong adlaw aduna ko'y hangyo kaninyo na magiusa kita sa dili pa kita matulog, maayo siguro na maghimo kita og gamay nga pagsusi sa atong konsyensya o kanabitang gitawag nato examination of conscience. Kundiin atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Tinuod ba na nahigugma kita sa Ginoo? O ang atong pag-ampo pakitang tao lamang? O nahinumduman pa o nakahimo ba kita sa og gagmay nga kaayuhan sa mga tao na atong nahimamat? O diha ba sa atong pag-ampo matinud-anon ba kita? Mga igsuon, hinumduman ta na ang hagit sa atong Ginoo na mahigugma kita kaniya o diha sa atong isig katao, wala man na nag-require nato. Ang Ginoong Dios wala nag-require nato na mubuhat kita og dakong agi sa gugma o dakong buhat sa gugma. Kay numduman nato na makita nato ang tinuod nga gugma diha sa mga gagmay na mga buhat ug mga butang. Diha sa usa ka maayong pulong atong makita ang tinuod nga pagigugma. Diha sa atong paulibon sa uban. Diha sa atong pagpasaylo
sa mga nagpakasakit kanato o naghatag og kasakitan kanato, ug diha sa usa ka yano nga buhat sa pagkamahingatagon. That is the real face of the real love of God. Let us just be kind, for in kindness we see the true face of love. Diha sa atong pagkayano na maayong buhat ngadto sa uban, atong gipadayag ang tinuod nga paghigugma. Dili pakitang tao ba? Kana bitong tinuuray na kaayo na atong ipadayag diha sa atong kinabuhi. Busa mga igsuon, kung ang matag panagkita nato sa uban, magdala og gamay na kaayo, gamay nga kaluoy, gamay nga gugma, nan ang pulong ni Kristo, tinuod nga buhi sa atong kasing-kasing. Wala nag-ingon ang Ginoo na paghimo kamo og nindot og dagkong buhat sa gugma. Ang yang sugo kanato, mahigugma kita sa tinuuray. Na ato unta kining ipadayag diha sa atong kinabuhi. Busa mga igsuon, niining panahon sa Kwaresma, mutabang unta kini na panahon diha sa atong pagpalawom o pagdala sa tinuod nga gugma sa Dios diha sa atong kinabuhi. Hinaot unta nga ang panagkita nato sa uban magdala og gamay nga gugma, na tinuod nga gugma. Ang gugma nagagikan sa tuburan sa pulong sa Dios nga nagapuyo diha sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Kay hinumduman natong tanan ang matag usa kanato gihatagan or pinili sa Dios. Ang matag usa kanato nahisakop diha sa banay sa gugma sa Dios. And so part of our life kining sugo sa gugma ug sa pagtuman niini kay sukad pa sa sinugdanan kitang tanan ang matag usa kanato gihimo na maayo sa Dios. And so let us have this a ripple effect sa atong isig katao na makabuhat kita og maayo diha kanila. Amen. Mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa Dios Amahan nga ang iyang gugma alang kanato magdasig sa tanan ug magtimaan sa atong pagtagad sa uban. Ug diha sa atong mga pag-ampo mutuaw kita, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa walay puas musangyaw sa gugma sa Dios ug sa isikataw nga maoy kasing-kasing sa ebanghelyo, magampo kita. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga dili unta kita malimot sa pagpakitag kaluoy ngadto kanila nga kabus, sinalikway ug wala higugmaa, magampo kita. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita nga ang mga nasud maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiman sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear o nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasiya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila
ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dugga ang among pangabuyo. Nga atong tagdon ang matagtao, uban ang kaayo o pagtahod, magampo kita. Ginoo, dugga ang among pangabuyo. Nga pinaagi sa malumong hikap sa Espiritu Santo, maangko nato ang mas halawom nga kaluoy alang sa mga masakiton ug sa mga idaran. Magampo kita. Ginoo, dugga ang among pangabuyo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dugga ang among pangabuyo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, dugga ang among pangabuyo. Nga ang atong mga minahal nga mitaliwan na dadon ni Kristo ngadto sa iyang walay katapusang gingharian. Magampo kita. Ginoo, dugga ang among pangabuyo. Dios among amahan, tabangi kami nga sa walay sukod higugmaon kanamo ug nga magigugmaay kami sa usag-usa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton to sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton na tayo sa gidawaan sa karisyo gikan sa imong mga kabut alang sa pagdayon ug imayag siyang galat. Ano sa nakapasulanas tibuok niyang santos nga simbahan. Bubui sa imong Ginoo kaluy-i pagsudong ang among gihalad kanimo aron makapahimot kini kanimo ug sa kanunay makaluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasat ko din. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug patara. Amahan, makagagahom sa tanan, kanunay ug buhi nga Dios. Nagadayeg ug nagapasalamat kami kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tungod kay ania ikaw ug nagabuhat dinhi sa kalibutan sa tiliwala sa panagbingkil ug pagkabahin nasayod kami nga ikaw mao ang nag-agak sa among mga hunahuna ngadto sa kalinaw. Ang imong espiritu mao ang nagausab sa among mga kasing-kasing tungod niini ang mga kaaway musugod pagtingganay sa usag-usa. Silang nagkabanggi maglamano diha sa panaghigalaay. Ug ang mga nasod nangita sa kalinaw nga magkahiusa. Ang imong espiritu mao ang nagabuhat diha nga ang panagsinabtanay magtapos sa panag-away. Diha nga pagngon sa kalayo ang pabelo sa pagdumot ug ang panimalos muiway alang sa pasaylo. Tungod niini angay nadili gayud kami muhunong sa pagpasalamat ug pagdayeg kanimo. Duyog kami sa tanang katiguman sa langit sa ilang pag-awit sa walay hunong sa imong himaya sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Sa kabuman puno ang langit o yuta sa imong himaya sa kagitas
Dios nga lig-on o gamhanan, nagaday kami kanimo, pinaagi ni Kristo imong anak, nga nagaanyi sa imong ngalan. Siya mao ang pulong nga nagadala sa kaluwasan, siya mao ang kamot nga nagabakyaw ngadto sa mga makasasala, siya mao ang dalan nga nagadala ngadto sa kalinaw. O Dios among amahan, nahisalaag kami halayo kanimo, apan pinaagi sa imong anak, imo kaming gipabalik. Imo siyang gitugyan ngadto sa kamatayon aron mahibalik kami pag-usab nganha kanimo ug makaplagan namo ang dalan ngadto sa usag-usa. Busa among gisaulog ang panagiuli nga nadangat ni Kristo alang kanamo. Nangamuyo kami nga imong santuson kining mga gasa, pinaagi sa gahom sa imong espiritu diha sa among pagtuman sa gisugo sa imong anak. Samtang siya nanihapon ni anang gabii sa wala pa siya magpakamatay alang kanamo, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayig, mipikas siya sa pan, mihatag niini sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa pagkatapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Bidayig siya kanimo pag-usab tungod sa imong kaayo, mihatag sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balik nga. Ginoong among Dios, ang imong anak nagtugyan kanamo nining pasalig sa imong gugma. Nagasaulog kami sa andumanan sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, ug nagadala kami kanimo sa gasa sa imong gihatag kanamo, ang sakripisyo sa panagiuli. Busa nangamuyo kami kanimo amahan, nga imo unta kaming dawaton uban sa imong anak. Puna kami sa imong espiritu pinaagi sa among panag-inampitay, nining balaang pagkaon. Himua nga iya untang kwaon ang tanan nga nakapabulag kanamo sa usag-usa. Kining espiritu mauntay magiusa kanamo kanunay, uban kang Leo among Santo Papa, kang Alberto among obispo, ug sa tanang mga obispo ug sa tibuok mong katawhan. Amahan, ang usa katimaan sa kayusa ug usa ka kaymanan sa imong kalinaw, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo kaming gitigom dinhi libot sa talad sa imong anak, uban ni Maria ang Berhen inahan sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, ug uban sa tanang mga santos. Diha niya anang bag-ong kalibutan, diin ang kahingpitan sa imong kalinaw mapadayag, tiguma ang katawhan sa tanang kaliwat, pinulungan ug paagi sa kinabuhi, aron managsalo sila diha sa usa ug walay kinutubang bangkete, uban ni Jesucristo ang Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagawom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug gimaya, hangtod sa kahangturan. Amen. O karon mga igsoon, magnagiusa kita sa pagtawag sa Dios atong amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot,
dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay laging harita ang dahulog himaya hangtod sa kahanderan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong kayusahan ug panag-igsuunay. Dahil sa Diyos na nagawag ka sa sangla sa kalibutan, kaluoy kami. Dahil sa Diyos na nagawag ka sa sangla sa kalibutan, kaluoy kami at aging aming sa Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulaan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dali ko ang ay mabalawat kanimo, kapan ipabulo lamang umamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Bubuis sa imong gahom Ginoo ang among kalag ug lawas, aron sa among pagkalawat nining santos nga misa, among madangat ang hingpit nga kaluwasan.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katalingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo ninyo. Magampo kita. O Senyor Santo ninyo, ikaw mong hari ug among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw among maligon nga malalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo, ikaw nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan ni milagroso, dinhi ni mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudo nga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tuloy kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalat kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo ninyo, hayagi ngamong salabutan, inita ngamong kabubuton, linisa ngamong lawas, santusa ngamong kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kamay imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidagayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo ninyo, nga kami magbaton sa gugmaalang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magbadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig katao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa biblintayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himuha kami makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, papabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tuloy kami hinigugmang santo ninyo, sa kuway bili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, o magalagad kanimo dinhi sa yuta. Aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo ninyo, sa tanang kinahanglan nga buduol kami kanimo, uban sa mapaubsanong pagsalig. Santo ninyo tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Santo ninyo tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo ninyo tabangi kami. Sa kapakyasan sa mga laraw o gilauman. O Santo ninyo tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo ninyo tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang nagatabang kanamo. O Santo ninyo tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sing malungo nga gugma ingod og among bugtong dalangpanan. Santo ninyo tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo ninyo tabangi kami. Kon kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo ninyo tabangi kami. Kun bation kami sa kasuko ug among krus, makapapungot kanamo. O Santo ninyo tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod ug sa tananamong kaalaot. O Santo ninyo tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo ninyo nga nag-ingon ka, pangayong makadawat kamo, pangita o makakaplag kamo, pagtuktok o gablihan kamo, nanganguyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sinong Diyos nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa buos namong kasing-kasing, dinha sa pulong o sa buhat, o nga dili gayud kami muhunong sa pagdahig kanimo, himoa o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok o sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong giligon pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo,
O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, o nangamuyo kami kanimo, nga tan-aw mong maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himo ang among mga pag-ampo, makatandog unta sing malumong nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata. Pamati ang among mga pag-ampo o gipadala kanamo ang kalipay o hinabang haron kami magdahig kanimo uban sa Amahan o sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap gani. Inuko ang inyong mga ulog, pangayoon ta ang panalangin sa Dios. Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawhan bisan kung nahisalaag sila. Itugot ka namo ang bugos nga pag-usab sa kasing-kasing aron sundon ikaw namo sa dugang kamatinumanon. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagaw nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon na halad ng Santos nga Misa, lakaw kamo nga puno sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.